bitin kung wala ko kalingi sa likod. Madakpan jud ko ato ba? Nag-ana ng mama ni Maria. Diri sa sa punuan sa kahoy maglingkod sa ta. Sige. Grabe mga batao. Kusuga managan ato mga batao. Napaybiti abti kayo. Nagulitan pa to na ko si Claire. Katino jud. Ma. Unsa ka ma? Ani kagikan mura makagikutasan. Wala ka kabalo? Wala. O ganing nangutan ako. Diri mo mga barkada ganina nag-ukoy-ukoy sulungon na po siguro kag dula. Ko ba di ay bantog ra gikutasan ka o pag inom sa tubig mao. Salamat Maria. Tangkutasa jud ni mama. Dili di sila kaganina. Wala lagi ko kabantay. Diha lang ka sa sulod Maria kay mula ka usa ko kay moadto sa kog palengke kana ako paliton. Sige ma. Ay, gikutasan jud ko. Di na siguro tumamaling itong mga bata. Adto na ko bi. Tara biti manguli na ta oy. Diri sagud ta kay magpahuy-pahuy sagud ta. Dughan bi akay lamok diri o. Ka ka nang baklay o. Oh, sinang Marlin. Claire, kabalo naman siguro ka unsay nasa kong huna. Unsa na pud biti mabalik na punta. Pagkakataon na ron nato mabalik ka dito kay nakaon man ni Maria. Sige tara. Kasi nang Marlin Claire o. Hala, naalagi mo. Di si mama do. Mama gihapon nakita nang may mong mama oy paingon ko palengke ba. Perti jud ka ayo mong duha ba. Elsa, gigukod man daw mo mama kaganina. Pasud na ni lang ko magistorya. Nga lagi Maria, hapit sa kumugulit sa imong mama ba. Ako jud kay nasa sa akong likod nag-ana. Sus Maria, kung wala ko kalingi, padakpan jud ko ba. Bantog ra di ay nga gihangak pag-ayo si mama. Kay gigukod ay mo niya. Kapisi sa palengke. Tabo ang good ba? Nalangay hinom ko. Na, basi padulong na turo si mama diri ba? Taon na biya to nila ko sa palengke. Saon na lang basi maabtan na pud mo. Wala ka lagi to Maria, nalangan pa lagi sa palengke. Kay tabo pa aron. Kahinay ato mo baklay sa imong mama, kakusog na mo udagan. Sige, pangumidya gid mo. Abtan gani mong mama ron karatel man jud mugdagan ba? Murag na may saba sa balay. Si Maria rin man tatong isa. Uy! Oh no! Murag na malik to iyang mga barkada ay karon ka. Naadyo kay iyang mga barkada o ako pagid ilang istoryahan karon dili na jud mo makaligtas. Ang plano nako ani dito ko mangayog-ayo sa atubangan. Mudagan ko dito sa likod, dito ko magatang. Maria, ablihi ko. Ana si mama. Maria, naabot si Mama. Asa mi na sa likod. Chinilas. Diyan ang natin kasama sa pantata. Karon, dili man dyan yung mga gil. Maria, mo adto na mi. Wala man si mama diri. Asa mo padulong? Nang Manguli namin nang.